Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Storya Hey! Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran. Kini ang istorya. Hey! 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 Whoa! Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo ako'y nabibig. Let's go down! Huwag mong bibitawan hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw. Yes. Mga tawa tay. Ang atong mga guest karon kay dili lang teacher, kundi mga teacher diha sa gingharian sa Ginoo. Seryoso ba kay? Di ba nagsabot ang mga tawa ta? Lagi. So sa panahon karon nga grabe gyud ang crisis kay kabalo man ta na ay nanghitabo sa globally na ang pressure na ang mga kanabang pag-adjust ba nya in terms of adjustment pressure walay sama sa gibati sa mga teacher sa school kay ang mahibaw na to na unya pero ang akong nahibawan grabe gyud kay sila ka kanabang dakdak og daghan mga trabaho so dili lang sila magtudlo pero daghan na sila ginabuhat. Pero of course, gitan-aw na sila sa mga estudyante nga sila ilang hero ba. I don't know kung hero ba ning duha na to karon pero ingana kasagara ang mga estudyante nga oh, hero ilang teacher mao ilang kuan og kusog kalipay nila nya excited sila mo moadto sa eskwelahan. So daghan pa yung mga dapat natong mahibaw-an mga behind the scenes sa usa ka teacher and then anak pa gyud sa Ginoo. Dato na mahibaw-an karon nga episode. So kung gusto ninyo magsugod na ta, nagsugod na mo ko ganina pa. Atong i-welcome atong mga guest nga mga teacher si Ma'am Missy abutan mo. Og si Ma'am Zim. Kay iyang mga ngalan lisod kayo. Zim Sueco Pioquinto. Pero si Ma'am Missy dili na siya abutan mo. Kay naminyo naman siya. Pero kung tanaw niya dalaga gyapon. Ug ikaw po Ma'am Missy, Ma'am Zim, dalaga gyapon ka tan-awon. Salamat. Pernia, no? So, Pernia. Taga sa mga Pernia, Ma'am. Taga London. Taga Taga Upol dad. Oy, Date of Upol. Pangutana ko kanang kinsay parehanyog na nga artista? Or mga sikat lang ana? Na ba? Dili man pod sa panghinambog dad. Mm. Dili pod sa panghinambog pero Oh. murag si Angelica Jolie madagoy dad. Angelica Jolie? Charing. Tarong ba? Wala dad, wala nagingon sa ko nga nakay Oo, parihag na. Aside nimo, sige Oo. kagingog Korean. Oh, bitaw mura bitaw Si Koreana, Rumi? no? Oh, mura kag Koreana. Koreana. Sa kuwan, handshake. Mm. Handshake. Ikaw, Ma'am Missy, unsa may kanang ingon lang nga pare-pareha ni mugnaong? Wala ko sa dad na Wala ka na. parang house artista pero ingon sila na artistahin daw ko. Mm. Okay lang. Perfect. Pwede na ko mailan ako inyong mga bana kung okay lang. Pwede tawagon na to inyong mga bana. Sige dad. Asa pwede pangharian sa nato kadto inyong mga bana be. Tawagan do, tawagan. Murag wala ra ba to Mikey. naligo dad. Sige, mag-picture ta. Moy Moy. Dali, picture. Dali sa dali AJ, kay before ta Hasban, magsugod. Maisky, Mikey and Moy Moy. Mikey and Moy, Uy, dapat come on. be proud mo sa inyong mga husband. Tama sa mga husband. Yes. Ipakita ninyo nga kamuang masunod sa inyong panimalay. Tinuod. Ali mo dire. Lima dere. Ali dire kay picturean mo dire. Unsa may inyong buhaton kung makita ni inyong wife? Ayo, Ay, makita sige sa na. TV. Tana, tana. Say hi, dali. Wala yung mga kiss diya, wala yung mga Dad, ang bata dad. Ay na. Wala na magud na gud. Unsa may isulti ninyo sa inyong bana? Thank you for coming. Thank you. Thank you for the support. coming. Sige, Yes. i-greet ninyo inyong family, greetings sa taga-Diyos. Gawas na sila. Magawas na mo? Ayun sa Sige, magawas sige, kaya sige. itong family. Mga Pernia family, mga Pioquinto family, Hello, taga-asa. Suicopia Quinto family. Taga-asa. Taga Lapezaina. Miss Misok, yes, dad. Sa mga Pernia, Hi, Pernia family from Miss Or. Gikan sa Miss Or. Miss Or. asa dapit sa Miss Or dapit? Sa Opol dad. Opol. Okay. Salamat kayo. Sige, babayin mo sa inyong mga bana. See Bye. you later. See you later, alligator. Sa akong naibuan, excited na kayo ni sila kaya wala doon sila tulog-tulog.
How true. So ang atong isgutan karon atong titulan og teaching with purpose. Faith in action. Ang pangutana na ba ni faith? Action lang. So, before ta magsugod ha, kining episode is brought to us by the Orange Video Prod. Nag-offer sila og live production for your events, church services, conferences, concerts, or any corporate events. You can call them 0916-102-7267. The Orange Video Prod. We don't just go live, we make it legendary. Okay. Teacher, manggid mo. Ikaw sa elementary. Yes, Dad. O Ako ikaw sa sa high school pwede mo din. tanong kung sa kalainan sa style sa kuan kanang inyong module or the same ra gyud gyapon gagmay lay changes sa pagtudlo ninyo sa inyong mga Dati, estudyante or lahi ra gyud ang high school lahi ra gyud kaayo ang lahi elementary rin jud. unsa may kuan o may mas challenging kaayo ang high school or elementary Ah, ikaw, Ate Missy? One, Dad, sa first, sa katong module, nagyan may specific module for elementary and secondary. paduol lang to sa So, mic para madunggan ka lain gid siya, Dad. So, specific grade level, lahi pud gyud iyang module. And then, when it comes to kanang pag-deliver sa lesson, mm. nagyud siya yung big difference. Okay. Ako elementary, so dapat i-fit gyud ako sa kanina level. Kay lahi man pud sa atake. Lahi pod so unsay challenge sa elementary Ang attention span sa bata. bitaw Manay no pinaka especially karon first. kay medyo Oo. dali ra kayo daw Yes, karon Dad. tungod sa mga social media sa imo Same gyapon, Dad, actually. Ang attention span pod sa mga senior bisan mga high high school school. na Yes, Dad. ano ba Kay more on, samot na ron, kay gadgets are everywhere. So, usahay, mag-cellphone. mm. Dili ka kabantay, nagklase ka, Mm. nag-cellphone ra di ay sa likod, inana. So, challenging pod siya kay So ang parehara no level of lifespan instruction na mo. Mas times lisod pod. Mas That's lisod siya. Pero, ma-handle ra siya, classroom management wise, ma-handle ra siya. Mas dali ra siya ma-handle compare sa elementary. o sa imo nga school di ba public no Yes, public Dad. under mo sa DepEd Yes, Dad. Yes, Dad. basin na may na og Yes. nagtanaw inyong mga classmate inyong mga Pa- students Colleagues. Colleagues. Hello. bito inyong mga principal invite ko na Yes. ninyo Shout out. Shout out sa mga principal, Ma'am Rose. Ako po, shout out sa mga buta na principal. Ma'am Tess. Hi, ma'am. Magsa ko mga kauban ng mga gwapa. Hello. Hi, fully paid. Unsa Fully paid ang ngalan sa mga grupo, Dad. mo Kami ba Kay Wings mga Club. iPhone Wings Club? mitanan. Wow. Tas ba? nakabayad mitanan. Oo. Wala, bibo di ka yung teacher no kaya ako tanaw Yes. sa unang teacher kay mga terror man Mga dili na karon lahi na Dili, karon Dad. Oo. mga Mga, dili na kay Dad. Ang generation karon dili na kaayo. mangutan ako ngano teacher man ngano nag mao Mao na gyud na ako mao na gyud na Dad. Ganun nag-teacher ka ako. mao ba Gusto ko Sana ka sa mag-artista, nanamo, Dad. Dad. Tinuod nag-desire gid mo nga alam pagdako na ako mag-teacher ko unsa man Ako wala. nya ngano na teacher man mo Kay mo gihatag sa school sa ko sa IIT. Oh. okay So mo gihatag na course. Mm. So kato na lang pud akong eskwelahan, Dad. So ikaw Ako Dad dili jud kay growing up, akong mama man sad good teacher, akong lolo. Among line sa family kay mga teacher. so Yan. murag kuan na part na sa imong murag Dili- DNA ko no yes. hay So, no oo. Pero sa ako Dad, naka-witness man ko unsa sila kahago. so mo So, na di ka mag-teacher dili. siya kay no choice man siya murag Oo, ni kay kuan mamay. lang may gihatag sa Then, imo ang offer sa ako sa IIT is sana ceramic engineering. Unya, Lisod man siguro kay na mm, 1+1 ceramic engineering dahil unya pagkakita na ko dito kay nagbuhat silang tiles, botilya. mo kay ceramic ba Ceramic. Oh, din ano ko, it's not me. so mo ba Arte, It's not me. it's not me. so Murag, payon ano mo ako it's not me nakuha di kag lesson plan Yata ako Pero lang yun, ko. it's not me, no. Dili dad, nagkuan pa ko, computer science. oh ba Oh, before so ko maayo di ka nag-teaching. computer Dili ba? Dili. Mao galing mi shift. Mao galing mi shift kay dili na kaya ang coding. Ang pero coding. kang mami si pag Yes, ma'am. pag kuan nimo pag human nimo graduate diretso na or napakay gipang-apply line Kuan, Dad, kanang sa may nahitabo sa imo nice kito dati wala pa mi ni graduate. Timing amo ang isa ka professor, na siya friend na tagiya og school or na siya connection ba dayon nag-hiring sila.
Ang name sa school day, ingon dad, ang name sa Pwede school? ra kayo. Lady of Mount Carmel Montessori Preschool. Ah, Kanang Montessori naman na sa kwan. Montessori dira dadapit sa San Miguel, dire ra sa area. O pero wala na sila nag-operate karon. Ah, okay. So kato dad, wala pa ko ni-graduate, kami sa akong mga friends, nag-apply lang mi. And then before mi ni-graduate, nakaland na mi og Abi na Lasal ka. before that, So wala nag-preschool pa ko. sa Lasal mo na una, Mo to siya dad. Mo Montessori. to pinaka-first na ko na school So pila Montessori. ka katuig mo dito? Almost 2 years ko na Almost 2 dad. years. Taon gyud. Ikaw diretso ka Dili dad. Kuan nag-private school pa ko sa Amoa kay sa aba ka Dio nga private school po. sa Amoa St. Francis Xavier High School. Sa kwan dito sa Miss may Lopez Haina. Kay sa DOST manggod you have to serve 2 years man ako na-enjoy ang scholarship. So 2 years pod mo serve ko sa community. So mo to Kay na ang imong scholarship asa man gikan sila? DOST. Okay. Yes. Ngano dito man sa inyong kwan gyud school? Kailangan ka mo give back sa community dad. So bisag asa nga school. Mas ako. Pero dito na imong gipili. Dito kay nag-pandemic pa pud to dad good. Nya karon kuan jud ka diretso Anak ko na. sa DepEd. Karon sa akong station sa Deped, nabi ako sa Bukid. So dako kay Unsa adjust ito imong barangay? Malaigang City o Malaigang, Barangay Dikilaan, Iligan City. Uy, pang high po dito eh. Ay, sa mga Napay- taga Malaigang. Hindi, wifi dito. Is wifi. Hindi mo Ay, wifi dad. Makaigang? Malaigang. Malaigang. Oh, hello sa mga tanan mo tamok sa ba Wala ka. everyday. So everyday ka Yes, magsuba. dad. So adventure kayo. Yes, dad, adventure. Pero kanang suba ka nang tiniil jud ka? Dili dad na ay ko. Binong mo magtiniil ka. Pero if kuan dad kanang usahay, sa kami bad siya before. Tabok siya sa sofa. Oh, gina. So karon pila na katuig karon diya? 2 years. 2 years. Pero so far mas okay ganahan. Okay ra gyud dad. Nya distansya ra ba? Yes, dad. O Pero- mga 30 to 40 minutes ang biyahe gikan dire sa syudad. So nakahisgot matag mga students. Unsay mga wild reason sa usa ka estudyante nimo sa imong may remember lang nga wala sila kay imong assignment ba nya unsa ilang pinaka reason nga di nimo malimtan? Ngano ba ka lagi mo assignment? Kuan man god ma'am, ano sa nabang mo may anak. No, ako Unsa dad. unsa imong wild nga mga reason nga ko. Di ba common naman ang Di ka. nalimot ko, ma'am. kana, Nakuan ko oo. kato kay ma'am na mid-chill mong mi ma'am. Unsa man ang vigil? Nag-video sa Nang patay. video na. Chill ka sa patay. So mo na yung reason. Yes, dad. Isa sa reason So, wag niya siya para nag- video sa ano Ikaw pa. Sa ko Ano pas James Mm. kay medyo common yun ang nalimot lang nakatulog. Sa ako kay kanang more on privilege siya nga pagkatubag. I just don't like to answer, miss. Wow, even now? Yes. Nay. Nya lahi. sa may mo reaction. Okay. Ngano ra? Na sa mo sa una labayon kag kuan ba? Dad, bawal na na ron. Bawal Bawal ba? man siya dad. Oh ba? Pero okay man pud ang mga bata dad sa dili man tanan gyud kalisod pero na magid sila na kanang kabalo sila lang gyud pipila Mm. na i-challenges sila Yes. Ang imong present nga classroom So, karon, oo. i-describe in one word. Anything ay musulod sa imong mind pag kaniya classroom kini sila daghan mga classroom na nagian, di ba? Yes, dad. Para sa ko dad, peaceful sila. Karon na ko Kanay anak mo, ko kay dili mo ko mga saba dad kanang dili ko Yung sa man yung pagkuan? mo tan-aw ra ko dad sila. So eye to eye Yes, contact. dad. Dili ko kanang bitaw sama na dili ko ganun kanang So muda ko gini istorya. mata. Yes, dad. Is Ah, tan-aw na nako sila mo sila sa kuha. Yan ang yawa dad. kayo. Ikaw, Hindi mata ka sige Same mga with saba. dad. Gusto mo magtanong nga, wala kayo makita nga mata. Siga, dyan ako, dad. Dad. Ayo. Sa di mo. Siga, yun. Mao ba? So, Tignan lang dahil niya. Saba pa, kulang. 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 yeah. More pa more. So, Mahilom. I-reverse niyo nga psychology, Yes, psychology niya mo na muhilom sila. Oh, nga na dad. Nay usahay gyud na magsinipat sila, ana normal sa bata pero most of the time dad makuan gyud Control. ma-tame sila ba? So, ang ako nabantay mo more than naka 10 years or almost 10 years na ka na. Yes, dad. Oh. Ikaw almost 5. Lapas ako, dad. Lapas na. Almost 10 na pug ka. Dili pa po. 6. 6. Pero kung gamon yan mo ko. Ay, Pinahirapan mo ba? oo, Mami ka na ba? Okay, so, kanina, wala na ako sa mga pangutana. Kuan, kanang, na-describe niya yung room? Wala dad. Describe ka, no? Diverse ako, dad. Diverse. Lahi-lahi, gyud. Ano? Super. Na ay, kung kasabaan nimo, mungisi lang. Murag Sa imo, hilom, no?
Hilom? Purag Dili boy literal na hilom Kanang pero sign kanang kalma. kalma sila ba? Kalma, Kalma sila na mga bata sa karon kuwada di dito. ka pwede makalma, pero mapildi ka kung ikaw sa Mm, puton kay if mm, mga saba ka moala ra man mm. mag-isir no. Yes, dad. Oo. Dili ko palit og kana bitong kuan sa bata. Pero the way mo mga istorya murag nalingaw gid mo pagka-teacher. Yes, dad. Malingaw man gyud ka, dad. Oo, pero Pero akong naara dream ba ko'y madunggan nga mga teacher na pugod daghang kailan Oh, no sa mga ambot anong depende sa man mo ana ba? Ngano man? bitaw. Sa una bitaw Si dad Vito. kay bitaw dad sa una makuha sila, Oy, ayaw mo DepEd, pag DepEd pag we love you abroad mo. DepEd, yes, we love that We ed. love We DepEd. love that mm. Pag ed. abroad mo kay DepEd hagok kay forever. sa dili di ko sure. Bitaw sa iladad kay kanang ano jud nila nga ang DepEd kay hadlok hago pero para sa ka kay depende gid sa tawo unsa nimo pag handle pag Mm, manage imong trabaho mm. kay kung responsible lang gyud ka dayon tabla ka mo time tabla ka manage same time kay dili ra hago Yes. no ate Ikaw, Nels? Yes, ikaw. same dad. Same. Doable ra gyud siya. So Mm, sa ako mga previous na schools, ma-compare nako na mas grabe ang pressure dadto ng mga mm. schools compared na gyud may pressure pero ako na same ra man gyud siya ang trabaho. Doable man gyud siya. So depende ra gyud siya sa tao dad. Sige, so Oo, sa gina nakita siya. nako no, Mm. nag-enjoy gid mo. Oh, Yes, nag-enjoy gyud mi that's So dad. kung that. nag-enjoy mo, ako pangutana, murag tricky pero naay-point gyud. Unsa may tan-aw nimo sa being as a teacher? Career siya or calling? What do you think? Ngano man mo? Ah, Mm. Depende kanang mas maayo honest mo. Kanang ang calling pasabot ka na bang honor kay sa imong aba bahala ato ibutang gamay ra sweldo pero give value nimo ba? Mm. Career is more on sikat ka, iladok ka siguro niya, dakong kwarta, nya mas okay ka diha. More on sa imong status ba? Pero pag may kag-calling, it doesn't matter kung naa kay kwarta o wala. So, Mm. as long as you're happy, you're satisfied, you help, nakatabang ka. So, what do you think sa inyong, okay, the way mong istorya, sige mo, smile ba yan? So, unsa man para sa inyo, calling siya or career? Para sa ko dad Parang mo di mo ka tubag dayon. sa kadugay na ba Mm. sa panahon as I go through teaching kay matawag na ako siya nga calling. Pero itong una gyud dad So, na in first, love ka. So, yes. possible day, ma-develop jud ka sa yes, imong dad. trabaho. Oh, I believe ang love can be teach. Matudlo siya. Yes, Correct. dad. Kay kuan, ansa na mo jud nay nakita pud ako sa among relationship sa akong bana. To Oh, transition agad. natudlo siya. Awat sa bana. Okay, fine. Sige, go. Yes. Let's talk Sige, about your love palaw. story. Love Teacher story di ay. kay Hindi, okay ra, okay ra. So, ang imong point is, maybe sa first stage, career gyud kay professional ana. mm. Karon kay di naman more than okay naman ko, Mm. I'm happy. So nahimo lagi siyang calling Yes, dad. Tungod pud siguro sa mga bata. sa mga bata. Mm. Okay ka rin. May story ko na. Ikaw, Yes, same ba sa imo yes, same dad. calling Kaya na siya? first kay ma-consider mo siya na career pag yun Mm. siya dad kay mo man imong bread and butter. Pero as time goes by, pila na ka years sa teaching experience, makaingon siya kag calling dad kay kung mayon kag sweldo sa maestra, sa ko lang na case, gasto siya dad kay nabi ako na utang sa bukid. San siya O ikaw? bisan siya gid siya dad. So mas gasto siya. And then ang mga estudyante is kanang naanad mo ko sa private school before na ikaw ang abunda bitaw kay Mm. ikaw ginatagaan sa mga Katagaan. bata. Asa mga hatag yun sila? Yes, dad. Nga, Grabe dawatan teacher po na. ninyo. Of course. Nga naman mo nag-share. Of Wala yung course. tadawan. Dili Grabe. man. Of Grabe course, kayo dad. mo ay. Nag-try ka na kami bitong, Mm. unsa man ni siya na brand? Budyo ko kakita ni si brand. Mo ba? Yes, dad. So kanang dawin mo mga istorya, wala gyud mo nagmahay siguro ba na may mong Dad, video wala, ba? wala, wala. Wala mo Wala. nagmahay. Oo, then karon dad sa Mm. kuang kanang sa kuang station karon. Grateful gid ko sa akong So station calling karon. na ang Yes, dad. tan-aw Kay nimo karon. makita na ko ang mga bata Mm. ba na kanang 1 to almost 2 hours ang hike sa uban ko na, Lord, grabe Mo ba? ilahang ka ng Sacrifice. Grabe no, 2 hours? almost 2 hours Tinuod ako. gyud? Yes, dad. Nakaadto jud ko sa ilahang Labi balay. na kog pang Sa wala na, ilang pang dad, sana, pang nakaadto ko. inomike, Oh, pang istoryahe, pwede. yes, dad. Naka-home visit gid Mo mi dad ba? og kanang bata na kanang as in nga di ilang Ngano wa nibisita mga sa lakon. bata? Kay first invite me fiesta. Wow, Ang wow. second dad kay kanang nag-mapping mi ato. Mm. O mapping. Pero katong pag-apil mo sa fiesta, mga teachers tanan ana. Oh, na Okay. teachers dad ana pa. Sabi na So ko, gusto jud ka nga ikaw gyud mo dili dad adto. nag-hike gid mi Ah, ato dad.
kung aha naman ni sa Encantadia na ni padulong kana Ah, murag aha naman ni layo dapit na as gid in kayo. that oh. Walay motor makaagi? Ana, Oh, pero God lisod kay mamotor ka hmm, mahagbong gyud ka. mao So mao mag-hike gid ka, ana ba. So makita nako ang mga bata ba na porsigido sila mga-eskwela so hmm, tungod pod ma-motivate ko ka didto as ka. teacher ba na ingon ana ilang situation. Mao bitaw na challenge bitaw kay kanang anak ka sa Ginoo niya. Ang imong mga kauban ba Hmm, na mayong ginag-andog sa Ginoo pugli eh. And Mm. then napadyo kay mga estudyante. So giunsa ninyo na pag-handle, Ma'am Missy? Anak sa Ginoo hmm. nya naa ka sa secular nga nag Work. nagtudlo, nag-work. Ang mga kauban nimo palibot nimo medyo lahi gyud. Giunsa man nimo na pag-handle? Ah, wala kay ko gamayin ana dad. Hmm, Oh, kay niadto ko na to kay okey, motrabaho ko. So okey. prof So dili ka conscious sa may nga nga nakuan ko, aware ko na yan na nay hmm, situation sa or dili ka eskwelahan ko murag nga sige dili hunahuna na nga, nako gina kung dili makaapekto gid sa ko directly dad, dili gid ako siya gina kay ingani siya, ingani ana dili kay nako siya iko na personal siya dad, yan na dad. pero, kung niabot na or niabot na sa imo, giunsa nimo pag-handle? Ah, first dad ikuan gyud nako siya kanang i-direct nako sa person, dili ko ganahan ng kanang So murag isugon ka no? dili pod ko makig-away dad, pero kanang Mo confront ka? yes dad, kanang Siya kay dili pag-inamiga, man, kanang dili. inamiga ba na, Ah, "Uy, unsa 'to ikuan, hmm. ana ba?" Kanang gusto ko diretso dad, di ko So ganang daghan pa kay mga istorya na pero ano. wala jud kay paresehang murag So ni far na Shagit wala gyud wala ko yung naka-try og or iyan ikaw so ni Shagit? wala po gyud ko Ah, nakatry bait naman talaga. pero ka-try sa So after all sa inyong mga murag ups and down, mga okay nga experience, kano sa galit nga time man nakaingon mo calling ni siya dili na career? Kano sa asa nga area? Sa ako dad kay nagtudlo man gud kog personal development sa senior high school dayon una gyud ako man kay ako ba ang pinakabata sa amo dad din Sa ang mga teachers? karon ang ako ang kanang mindset kay dapat ang kadtong mga medyo edaran na kay Hmm, mas daghan sila experiences ba nga ma-share sa subject. Kaya ang personal development more on sa bata, personally mo grow siya. So, mo to pero at the other side pod kay mo na ni ako ang kuan ba opportunity bitaw para maka-share hmm. ni Lord, maka-share ni Lord. So, mo to gidawat nako siya then nay one time nga nag-sharing mi sa bata. So kani siya kay atong grade 11 siya. Anyway, kuan ka no, high school. Mm. mm. Sa iya elementary. Sige, Oo. padayon. Atong grade 11 siya manggudad kay teenage pregnancy ba? Hmm, Mm. naa jud kay estudyante nga na? Daghan dad. Mao ba? Mm. Sa So una kung dili ikaw jud siya daghan uso. daghan Karon more than like 3 sa isa ka classroom. pero aware ang depend ana. I mean, Ay, lagi nice. Si tawanan kuan dad. statistics ba na? Stat Oo, Sa stat. una man gud kay pagburos dili man jud pwede pa eskwelahan tino Karon kay pwede dili na. siya good example ba. Tinuod. Karon dad kay Gi-allow na. nanay ADM modular. So maghatod na lang mi og modular sa iya Okay. So wala siya sa school. wala siya sa school. Kanang very good po ang depend, Mm. no? Then mo to dad So dayon. dito nimo na-realize nga calling na gyud ni. Okay, wala jud siya eskwela-eskwela dad. Then anak ko dili pa man ulahi ang tanan, naburos raman ka. Wala pa mihunong imong kinabuhi. So imo siya gitambagan. Oh, dad Nagampuan po gin nimo siya. kanang kuan jud ako siya gina-push nga mo eskwela dayon. May eskwela gid siya dad din pagka grade 12 niya dito na niya giingon niya grade 12 daw jud daw siya sa ako. Kana lang simple nga thank you dad kay kanang ako Maka-touch man, no? matandog gyud Lagi ko. tinud ba, no? Kanang naaday ko'y nabuhat Hmm, para sa bata ba ana. sige. So, mao Amen, to. Mao to dad nakaingon ikaw, kog Ma'am passion na Missy, jud. Kuan dad kano kan sa ka nakaingon nga, murag di naman ni pang kwarta-kwarta, murag calling lagi. kuan dad kanang katong naka-experience ko na ako'y student or students na difficult dad ba. Hmm. Dayon kuan dad kanang Personality mo pasabot? personality at the same time ang kana pong iyahang learning bitaw dad Hmm. difficult bitaw. Oo, Challenge challenge kaayo. siya dad ba. So makaingon jud ka na uy ka nang sa balay ba gitatabangan baka ni siya no kay dili ra biya Pero ang kaya-kaya pa na siya nga bata. makaya pa siya dad ana bitaw Medyo pero nakita lang nimo murag yan na dad napabayaan ba. siguro So sa family. oo then pero at the end of the school year dad kana makita bitaw nimo ang bata na at least naay ka ng improvement sa iyahang personality naay
sa iyahang pagbasa, sa iyahang performance kanang fulfilling ko kay as a teacher dad ba na ina po ko'y gibuhat na Murag ang dating ano, murag ma-connect jud ka no? yes Mm. dad No, ma-connect murag ako. ma-inlove ka. Mao siguro nang makita nato nga maghila kani ko mo-graduate ba Oh, mo muna niya. yung Yes dad dilemma kanang Kay sa naay something ba nga connection gid ba no? yes dad. So ang teacher nindot gud ang Ra teacher no? second mother Ma gyud kanila dad. okay ako mo literal. madunggan nga samo kay teacher kay daghan kayo na naon. Pero kung mo-tan-aw ka mas challenge ang kanang naa na ka sa field, naa Field ka sa Inside room. classroom. oo, Oh. naka sa classroom. Padayon na 'to O then ma-missing. before pa dad Mm. katong pinaka-first nako na kuan workplace, preschool man siya so naa ko'y mga students with kanang Mm. special needs ba, nga na Hmm. bitaw. So kuan ka sa ilahang level gyud Mm. kay naa pay uban na dili sila makastorya ana bitaw. Lagi So no. makana ka ba na hala uy kanang Pero unsa na mga edad ana? preschool dad mga 3, 4 Mao siya ba? dad, Oh. oo. Mura pa siyang play school dad Mm. pero ang kuan man gud goal ato is makabasa sila at the end of Mm. the school year kanang CBC lang ba. So maningkamot jud ka balik-balik og sound out sa mga sounds ana. So at the end of the school year makabasa bitong bata ka ng uy nabi Lipay ni na siya imo kayo. kalipay ka Oo. dad na hala nakabasa siya og one sentence. No, Wow. nabi ni siya kanang Mm. struggle biya siya ani Mm. dapita. So fulfilling siya dad as a teacher bitaw. Wow, nice kayo no. Na sa inyong baba always ma-mention ang estudyante. Na ba mo estudyante nga makita ninyo inyong mga naong, inyong kaugalingon? Lamurog ako ni eh. Or wala? Naa. O na Naa dad ang isurahin personality ako mi. naa. Si una, si Missing sa Ikaw mga ate. dili ikaw na. Nabangan mo ka murag ni siya ako ana Yes dad tanos kay ana siya and then asa dapit nga event nga nakaingkod murag ikaw murag gid. Ug naingan naa nimo siya nga wala, parehas. wala, Oh, wala, sige nagtap sige siya sige. nainggan pero Unsa ang kanang istoryahin din? personality dad ba makita na Oo. ko siya ha. So nakoy estudyante na babae, Mm. tapos sila lalaki gani dad makita Nga na murag ko ikaw? oh the way mo storya mo tubag dad Murag ba kanang magkatawa ka? oh magkatawa ko kay okay na one time kanang gisugo na ko siya ako na nalimot ko sa gisugo ko do pala yung kuani siya na mana na maguna balik-balik man ka uy kanang murag yan ing dating dad mo Mm. murag manig ako mo tubag ko sa Mm. na bata uy magkatawa ko then apo ko isa ka Basin imo 'tong kadugo. basi dad Imo 'tong basi di ay pagumangkon pagmangkuna o na ito watag kabalo. mata kabalo Mm. then apo ko estudyante na kanang medyo hilumot siya dad ba Pero so asa man dapit murag pare-pareha mo? kuha na dad kung nana siya kahalubilo na mga laing bata so tabian na siya inya na mo So ko na usahay naobserbahan gyud nimo na oo kay na ano murag ikaw man. oo yun na ba Nya unsa may nahihilot imong na ko kanang sa sekreto mo sa magmalingaw ka oh o ano? ako magkatawa kapag tanaw sila malingaw ka Nya sa bata ba ma-remember din nimo imong oh sa yes unang dad katong man ka nag-elementary sa una? sa Tambakan Elementary School Oo. mm. Ikaw asa man ka nga elementary po sa? Love Regina Central School. Mm. Napod kay nga wala murag ako. Kuan dad siguro sa competitive nga side. Pero overall wala. Ayos pa Wala ka unique overall jud kay wala. Wala unique gyud ko dad. wala basin yun taga South Korea yeah, jud basin siguro yun dad ka. Kada lang taga North na siya competitive nga Nya bata kana dad imong mo mama, lang. imo ganang mama kay imo Koreana man jud ka. Akong papa dad. Ay Koreano? Dili man. Asa man gyud imong papa? Wa mo Asa ibalo. pa? Asa na ka? Dito, unsa imong papa? Kuan dad. Filipino? Dili. Filipino Muslim. Okay. Pero kuan siya kanang naa pa siya karon. Basin. Wala mo Wala nag-contact. may contact dad. Sorry to ask that It's question. Mao okay. ba? It's okay. okay Gusto nimo to it's isgutan? alright fight fight Don't fight know. Eh. Pero okay na mga kaana. Oh, yes, dad. Sige, sige. So, unsay mga common line ninyo sa imong classroom? Kanang always nimo ginasulti ba? Kanang murag perminti gyud nimo kini murag ako kamo maminaw mo sa ko magwali naman jud permi words nga naanak ko. Sa inyo ba? Sa classroom unsa na nga word, unsa na nga line gusto ko makabalo? isa sa mga lines na ko all the time Mm. dad Mm. dili mo sugot na muuli nga walay Walay? tawag sila nasabtan so ko So gid ako ang murag mantra every day dad ba na everyday. kisa kalayo sa inyong gihype din Hindi dapat na yung dapat magkuhan. ang gid may masabtan So, before, sa tawag before, dili mo sugot nga hindi mo muuli sugot, nga walay masabtan masabtan. ana dad Yan, unsa may tubag, mo to dad mauta na dayon ko sa lesson o so makatubag ra ko. makatubag sila So, mo yun na na siya minimum. oh dili mo sugot ha na walay masabtan Imo, karon unsa na may Ako mo? dad, wala dyan kayo nga linya. Pero inig mo sulod ko, okay, let's pray. let's Mao pray ba? Wala na mo may uniform siya dad, pero kailang, every wala day ay. So, murag ko man. Wala ka, oo babe! ay wala Wala. may Mga dili naman, Everybody! ka isa pa pa, more. oh Wow. Wow. Okay. Pagkalindot. Naman, nga maguli, nagisgot kita sa inyong, kanang, unsa gyud nang hitaw ba kay, mga teacher ba, gyud mo niya. The same time, mga anak mo sa Ginoo. Giunsa man ninyo kanabang pag-connect sa inyong pagtuo
paingon sa inyong sa inyong field of expertise. Giunsa ninyo na nga for example, sa ako sa nagtrabaho ko sa radio na nagamit gyapon sa una akong pagkakristohanon. Nga na ba? So sa inyo as a teacher na ni flow lang gyapon ba? Giunsa niyo pag-connect sa inyong pagtuo paingon sa inyong field of expertise. Especially siguro sa classroom or sa overall sa school sa inyong mga co-teachers, inyong pagdala sa inyong relationship. Kinsa man mo tubag? Sige. So sa ako siguro that is kanang showing kindness. Showing kindness, Ah, okay? kay patience pod. Kay ang mga bata gyud dad, especially sa public, more on broken family gid sila dad. Kumigang more on dako na nga percentage. Oh, no? jud dad. Mo- Mas gamay ang kumpleto ang pamilya kaysa sa Grabe gid no. mm, Ingana ka mostly single parent. ingana ba sa inyo? Dili po kayo. Dili din. Or depende sa lugar no. Oh, Kay sa depende. imo Pero kay dahil naman sa sa interland so medyo family oriented yes, siguro. dad. Dire medyo ang Broken style sa yun. pagpamuyo di Mm. daghan kayo mga kayo. Yes, dad. Puro gyud kanang broken which is So you makarelate show sad ko. kindness. Kay ingon po ng Bible nga let your light so shine. So dili man Yes. pasabot nga puro lang baba nimo, puro pag Mm. Ginoo. Kundi inyong style sa pag-handle sa classroom. Yes, Sa dad. sa imo Miss, yun sa nimo pag-shine siguro ana. Aside sa kindness, dad, is understanding yun Mm. sa mga bata. Same no. Especially sa elementary level. Diverse po sila, dad, kay lait Kung sila. kag understanding in giving grades. Mm. Nat Sa may sa ilahang kuan, dad, kanang level sa ilahang learning so bitaw, mo ra dad. gyud nga dili ka Yes, mo dad, murag kanang duha-duha nimo. dili, dad, kay kuan gyud kanang kuan, dad, For kanang example, 74 ra gyud, dili mo 75. Or Lain or gyud ang nakabagsak na 74 mo. pod dad. wala Yes, ba, ako yes, dad. Nakabagsak mo. Nabas sa na pod wala ko ko kay ka-try nagbagsak. oo. Pero kaya na wagsakan mo. Pila day ang score gyud dapat. Kuan mo gid siya dad. Uy, physically present pero mentally absent ba? Ingon ana nga. Nagid nga na diyan. Jud dad. Tas imong Kada kusab kada school year na. Ikaw? Wala ko'y naka-try na gibagsak na ba. ako'y na-try last year dad. Lucky na ba eh. Baing. Nya, Tomboy. nya gano man to no sa istorya to. Kuan siya jud pod dad kay kanang walay pamilya ba dad nga gakuan niya. More on NPA siya, balhin-balhin lang siya kung kinsay auntie nga mo-absorb niya dito siya. Pero sa nimo na nibuan nga ingana de lately na. Late na dad. Kung kabalo pa lang ka I think dili mo bagsakon. Di Sakto pod ba ka? nakaingon. Di ka nakaingon. kuan jud kano kanang more on Kuan kamo man gyud gud dapat. dad, senior high Driven school siya, naman gud dad. So dapat Sa gyud kabalo ka mo yes. basa, kabalo ka mo Okay. storya So ang na, DepEd pud ana basic English. magkuan gyud pa ng DepEd sa inyo ana mag-monitor kung Actually dad kung mobagsak pug ka dapat na kay evidences. Yes. Proof nga nang imong gibagsak ang pero bata. before nimo siya gibagsak nga. Daghan na pug ka Ni-try ba ka? remedial intervention Kada kay pasabot buhat. na Yes gibuhat. dad. Oh. So kung di na gyud ka Dili na jud so ang dili bata. siya pagmahay. Oh, kay gibuhat man pud ni may Gaaway siya nga gitabangan nimo siya. Yes dad. Grabe pa na Wala siya ato. wala siya nasuko nga gibagsak nimo. Storya, wala dad kasabot mo pud siya og sayang ba? performance ba. Mm. So nag-summer mi kaming duha. Mas nagka-close kami kay So nahimo na mong BFF. BFF? BFF. Mas BFF. maayo, mas BFF. maayo. Ikaw na Wala usa man ko. sa imong situation ka Wala ko bagsak po ka? Wala ko naka-try na nagbagsak sa kay mag-perform magid ako ang mga estudyante. Mm. Ayan na siya dad ba. Siguro mas lenient siguro ko kay mga bata man gud. Oo. So murag napay ka nang sa stage nila dad is kanang formative years pa ba. So nag-learn pa gyud sila compared sa kanang senior high school bitaw na dapat medyo strict na gyud ka. Orang mas challenge mo no. Yes, dad. So dako mo sildo. Same na dad. Same Same na dad. Fair. Eh, Taas ano gamay yun? ay. Yes, dad. Challenge ba kayo kay bata Challenging pa ba ya? po daw. Pero kuan man dad kanang lahi po dilahang set of challenge I siguro know. ana siya. Sama kay instruction. Instruction. Unsa ilisod i-handle sa estudyante? What do you mean I dad don't know. listen na Unsa man sa sa asa nga areas as students sa whole year sa class sa inyong mga activities nga lisod sila i-handle? Sakto ba nga pangutana? Nga mura bag lisura nila basta kini nagali nga mga portion lisod gyud sila i-handle or naabay nga na? sa ako dad ang classroom management
kuan man siya, okay man siya sa kuha. Pero Mm. ang kana lang yung kanang pagpabasa sa bata ba, ang Si kanang reading, retention reading. bitaw, o ang retention. Pero pag manage lang kaya ra. Okay ra, Ikaw okay pod, ra nako ingana dyan. pod imo Ma'am Zim. Siguro dad kay ang mga bata gyud kay they see science and math lisod gyud. Mm, So Pero di kung ba kana nay mo man subject basic unta. yes. o ensign ma English, science ug Mm, math, dapat gyud kabalo ang bata bata. ana. So kamo mismo aware mo sa generation or sa ilang kanang grupuha nga batch sa ilang mga level sa kuan. Yes, dad. Yes, Nya dad. kung murag kunuhay lang tagaan mo chance mo conclude kunuhay based sa inyo lang classroom. Luoy sila so ano kaya ra, okay ra, musuko lang mga next generation. Kung Musukol sa Unsa global global globally murag dili siguro. globally Pero dili. ingon nga at least mura bag dili pod luoy nga generation ba. um, Kaya ra ba? Mukuan ba? sa kuan din sa mo estudyante makaya Or di Tagalog sila oh, chance kayo tagabulo pagkalit Lagi, mausab sila. lagi oh. Pero diha na lang based sa ingon nga sa elementary sila may gawa tuya nila. Yun na okay lagi ni sila nga naingana ba? Makaingon mo nga okay ni sila pag managko ni or kasagaran mo or majority sa inyo nahandol nga class nga may maunsa ka ni sila sa sunod. Mura bag negative ang dating gali. Wala ko ka-try na ako'y class na naignan ako sa kung una-una na luoy nila ko. Mao ba? Wala ko dan. Ako gyud sila Pero ako gi-encourage pasabot is based on basta performance ba? performance Wala pa dili na ra ko wala dan ta wala. nagkuan. Ikaw Mm. nagkasuway ka ana wala po. Naa gyud pod Ay, dad. Naagyod no? Mm. Unsa man Siguro sa choices pod bitaw sa mga bata, especially pag batan-on manggod kay nadira ang peak sa ma-in love, pagka-crush, dayon pagbulagan, mawala na pod sa eskwelahan. Ingon ana so medyo lisod. lahi po din yung Lahi man challenge. gud ang Lahi high ang Ma'am high Zim, school. school, no, no? lahi na gid yung challenge. Pero kung Oo. tagaan mo time i-chance nga i-switch mo. Oo. Ikaw sa elementary, ikaw sa high school. Da dili ko dad. Ano man? Dili jud ko elementary dad. Murag di man sa kuan ha, pero mura kog mag-waiter guro ko dito dad. So maglisod ka. Kanang magtudlo basic Pero ba na ila magamit man kag foundation. megaphone karon. Dili ko Dili ko nagagamit ana dad Gamit oy. mo? Dili na Dili dad. Ako na mabog tingog daan sa Ah, classroom. okay. Oh, Okay. Dili halata dad. Hindi naman. Oh. Hindi naman masyado. Ako mabog tingog Ang daan. uban na makauban megaphone gyud pero kami Mm. mouth lang. Mm. Kung ibalik mo karon nga mahimo mong estudyante, unsa nga subject nga dinyo i-skip ninyo? Ang Skip. skip na mo, Kung ibalik mong estudyante ha. math gyapon dad. Math gyapon Math luoy. gyapon. Ikaw. Ako dad science teacher ako pero Mm. specifically di ko ganang physics kiss. Ako math. Physics? Nga naman. Di Okay ko bang ganang physics? mag-imagine. Mas ganahan ko mag-compute. Oh, Kay na calculator. yes. Dili dad. Ganahan jud ko kanang pabuhaton ko mas ganahan ko mo report nga calculation kaysa sa anang ipa-explain o Daytime. data gid ko gusto ko So in short, di na lang ta mobalik we. in short Ay na lang dad, oo. Nato. Mas ganahan ko numbers Numbers. dad. Numbers yung ganun. Kuan kanang unsay mga funny moments ninyo sa classroom? Naba mo yung mga murag unforgettable kayo nga. Ani? Kung naa ba? Kuan siguro dad, consider na ko na siya na funny kay di ba usually bazara ka sa classroom, murag ang pananaw sa bata si kay murag ikaw lang model ba, role model. So dapat murag perfect imong pambuhaton tanan, ana ba? So bawal ka na kanang Pero ma-feel ra ba nimo no? oh, Nga murag ma-feel ma-sense dad mo mga bata taas jud oh, yan na tanaw sa tinuod iba, yan na. na bitaw. So, nay one time dad na di na ko ka bugno mo koy dadto na panahon, bukid pa gyud. Then nag-atubang ang electric fan sa kuha ba kay napoy mga lamok. So, Yeah. kaututo na jud ko dad. Pero jud di pugna din ako sa tubangan na nagtudlo ko na ako di-discuss ato rin. Ni hilot na kita bata. Nagdrama na lang ta Oo, din kagawas. kanang wala dad, wala ako napugngan dad. Sa story ako sa nag-discuss mo ko. So, ano gid sila sa kuha. Ni kalit mo nagtingog dad nakautot ko. Ang mga bata tungod sila kahadlok sa kuha, wa sila nangatawa nagpugong sila Pero bitaw nagpugong gid sila man. Mukatawa ka bantay jud ka ni mo. Pero normal ba gid na pero meron mo ulo ba gid no? Pero naagi dayon ang mas katawanan dad kay mo to murag wala lang gipalabay lang nila. Paglingkod na ako, nadunggan ako ang bata.
nagmarites, nagchismis na siya Mm. na, "Sa dungog ka nakautot si Joshua." Grabe gid akong katawa. Kabalo ba ka mamising nga ang mga istorya nila nga na mga estudyante malimtan pa ng kuha pero kanang nakaigit daw. Valedictorian. Kanang nakaigit. Ah, tinood. Diya ka sa teacher nakautot. Nag-reunion. Hala, mao man na nakaigit sa So, una. defensive ko na ako na normal man ang Pero mangutot. normal naman yung mga Normal utod man yun. gid, okay naman Budget. mangutot pero dapat bugawas lang ta ko Mm. mangutot. O Ikaw, isa lang to, isa lang si, to siya. ikaw, Ma'am Mizzy, nakasuway po ka mga embarrassing moments siguro nga. Ma'am Zim, dad. Ay, Ma'am Zim, I'm sorry. Okay, Wala, Ma'am. dad. Uy, wala. Feeling Oh, ako ang Baba funny. ni. perfect yung kids ko. Ay, Perfect. over Opa. ang katawa. Ano ba? Feeling ako ang funny, dad. Wala kay funny moments. Medyo mahadlok mo ang mga bata sa ako. Hindi ko sure nga, no. Pero lang tanong ko sa ko, galingon funny ko sa while magklase, pero sila kay mangurog. Daga na jud nag-testimony ako mga doki, dad, kay I think, i-try ni mo o record imong self mag-teach ka. Para makbasin sa imo na expression. Yes, Pero ikaw, dad. magod, Facial expression. sa inyong duha, mas katawanan ka, kanang komedyante ka. halatawa po ko, Pero dad. kini si Ma'am Missy, sige yun katawa. Pero Ah. ikaw, mas buwakhak pa. Pero ang imong super. ingon, murag nang hadlok imong mga Malditahan jud daw sila na atong pangutana ng bana. Yes. Mahadlok ba ang bana sa Bana. ni Ate Hadlok Missy, ba? hadlok Mamisi. Kang Zim. Kansim. Okay. Lab, mahadlok ka sa ka. Di. Ay, Hadlok, mahadlok yun, dad. Mahadlok yun, dad. I think you need to You need to resign. you need to be born again. Baptize again. Hope tayo. Kanang sa Siguro inyong sa kong mata, dad, oy. lagi no. Dali magugumana. Kung magana ka. Pero normal na. So, dili na ko siya Pero mapugngan. ang imong eyes kay grabe kayo ka kuno mo na imong asset no. Murag Dali mulupan ka na daw. lang. Sayang eyelashes. Pwede na mulupan. Pwede May naman pangko. naman. Yeah, kay mga high schooler ba na crush ana siguro. Dad, oy. Oh, bawal magyud na pero bata ka balo ba? Ma'am, nay regalo si Kuan ma'am. Nay, Oh, sa una, dad. naagid Private ko. Kada ka try po ka na. Wala, dad. Kaya elementary mo ko dad. Okay. Sabi niya istorya. As in, Zim. Sige, napatay imnon gamay bisag basin na gusto ipainom taga-isag. Ay, Ang ganahan mga bana ko, anak. pakihatod sa Paliubi kung na ba may Thank you, mahatag. Oho. Kini nga episode aton supported ni siya sa DJ Pro Audio and Lights, your trusted partner in premium audiovisual production and event technical solution. You can call them 0917-870-8068. DJ Pro Audio and Lights, where technology meets experience and every event becomes exhibitional. So pressure ba ang teacher overall dili? Karong tinuo daw, nangalingaw na ba tag istorya karon niya. Pero overall pressure gyud siya. Yes. Kung tagaan mo siya, kung sa'yo dapat usbon, kung naamanggali usbon sa DepEd. Hindi ka muna mo ito bag. Dili, kuwan na Kasi bang guni. tatakpan niya. Di, kuwan na bang guni siya. Kanang inatugon nga istorya nga, suggestion na bang Secretary guni. Sunny. Pero wala man tani yung, well, gami, dapat usbon. Wala man. Ato lang, basin siguro matagag, kuwan sa DepEd ang nga area. What do you think? Naaba? Kung wala, okay naman proceed taglain. Naazim no. Naagid Kuan po, siguro, feel ako, same ra gyud mi kuan is in paperwork. So, pressure yun. Yeah. Paperwork lang. Auxiliary task, Yes, dad. auxiliary task. Kanang auxiliary, pinaka-common nga explanation din. Pasabot. Mga Mga papel, extra na paperwork. mga reports sa Yes, dad. Kamoy buhat, ani. Kay kamo pa nag-istorya, mag-manage ka mo niya. Yes, dad. Oo. Kung magkuha na lang secretary. Nantay teaching aid. Sa private, wait. dad, na may Ah, teaching aid. So, mo na tigbuhat, anak. Dili po. Dili. Nalay tig-assist niyo ba na Pero ba nang ingon niyo ba nga work smarter, not harder? harder. Di- Inana ang pagkada. Basin mo siguro po, basin mo pwede mo siguro na buhaton ka. Yes, dad. Kamo mainyo man ang Pwede sweldo. man, Kuha dad. ninyo gamay yung sweldo nga na itigbuhat anak. Ayaw. Sayang ang sila. Ay, dad. Nabay sekreto ang mga teacher? Like skills nga wala kabalo yung mga student? Wala. Wala ni ba? Naman, dad. Transparent mi sa Yes. mga bata. Sa inyong mga students karon kung naa kay power to mute
Tabian siguro kinsa may inyo ipapa-mute nga estudyante. Specific name, Jude. Oo, pwede pod. Dili ko. Nadyo ko Basta isa naa dad. gyud dad. Hi, Ako isa ra Neil. gyud. Oo, ana. Shout out. So kung naa kay pang-mute mo, Siya, automatic. Jude. Babae na? Lucky. Lucky. Lalaki? Oh, lalaki. Oh, Tabian. sino ka? Lucky para ko Laki ko di mo? Yes, dad. So lahi na gyud mo lalaki karon Lahi tabian. na, Dad, chismosa na. Oh, Sila ang mas talkative Bogoy compared sa kay sila dad, babae. oy. Di naman sila makontrol. So sa mga lisod na mga scenario like pressure sa DepEd, imong kauko teachers, giun sa man nimo pag-apply imong faith ingon nga anak sa Ginoo. Sa to dad, balik na. So naka-encounter kag mga pressure nga moments anay murag uneasy kaayo nga challenge ba. Nya anak ba ka sa Ginoo. So giun sa nimo apply imong faith diha. Kung naa. Kung na, Mm, ikaw ate. First, mag-pray gyud ko. mag-pray ka. Oh, even before mag-start ako klase, aside sa prayers sa classroom, mag-pray gyud ko dad. Na i-guide ko sa Ginoo na i-bless niya sa akong ipangstorya sa mga bata ana ba. Then dili gyud ko makastorya bitong batik. Di ba na mo yung mga murag extra time yung murag you can freely talk? Na try ba ninyo kanang padawat ni Christ or naka-pray sa ilaa? Dili gyud ka nang direct niya na kay diverse po dadto kay naman ko'y mga Muslim na kay nakuan then Christians po. Pero sa ko ang mga lessons na especially sa science kay Makasulod oh ka. makasulod jud ko dad kanang Okay. ano ko na Mm. di ba grabe gid kaayo kamaayo ang Ginoo gibuhat niya ang sun, gibuhat niya ang earth, gibuhat niya kuan ako ma-relate Si na Lord ko siya mo, dito. buwan sa siya ng Yes, coffee, Lord. coffee, coffee, coffee. Coffee, Ang coffee Coffee, palihog, coffee. mga bana. Palihog. Coffee Better be time. coffee. Rich Actually, muna yung ganahan ako sa podcast ba kay. Mas Thank mailan you. ako ang mga teacher. Oo. Especially si Ma'am Zim ug ni Ma'am Missy. Dugay nung kita nila, mga gagmay pa ni sila. Pero karon pa ko kabalo nga. Karon pa ko Karagdag ko kabalo na. nga ingani nangita ko sila. Grabe no, kana bang I'm happy nga naa ning platform nga natay podcast. So, grabe. Faith under pressure gyud na usahay no sa inyo. But anyway, yung ng Bible, klaro naman, ayaw kahadlok, kay ani Yan. ako uban kaninyo. Anyway, let's have a fast faith check. Dali ra kayo ni. Tubag lang mo, calling or career? Calling. Tubag dayon. Tubag Calling, ba? calling. Sige. Faith or fear? Faith. Faith. Mission field or workplace? Mission Mission field. field. Influence or income? Influence. Purpose or pressure? Purpose. Obedience or convenience? Obedience. Okay, na-try ba ninyo nasayop mo sa pagtudlo pero gitry gyapon ninyo murag kanang paas pero gyapon mo nga Maayo. oh, Yes, dad ako. ha? Kanang tinuod. Si dad kay Nya halata ra bag ayo. dad kung Ah. elementary magud ka, generalist ka, subjects ikaw magtudlo. So, Okay. dili beta maahi gyud og math no. So, magtuon jud ko sa math the rest sa subjects. Okay raman siya kay mabasa ra nimo, ma-comprehend ra ba na bitaw kay concept. Pero diri sa math kay naay mga number, di mga so man yung mga area mga so magtuon jud ko dad. Nya karon Oo. pagtudlo nimo. Pagtudlo nimo kay pag-grade ko mga area na sa itong formula sa kuan ganito. Then sa din pinaaral ko sa laptop wait sa class at chat ko pero nag-search sa formula. Kuan really ay then example chat GPT hello. Lagi so, mo bitan mo tana ko nimo so, earlier ba nga. oo. Mag-chat GPT ba mo? Pero Magatabang. as in ko na sa teacher ni kabalo ka ana bitaw na so mga dili pa makahalata ang mga estudyante kasi kan ko magtanaw sila bisan makabalo. Pero nakakaon gyapon kadto kanang murag na successful gyapon ang Yes, imong dad. pa-asset Oo. nga. Yeah, successful gyapon Ikaw, ka. Yes, nakasu- magyapon nimo ang kuan. Si Ma'am Ako Zin. dad, pwede ka na mag-solve sa Mag-solve. board. Oo. Kanang math gyapon yan. Oo. Tapos Nya, wala mamal... ni wala mali wala ni ana. Dad, ma'am, sino ka na mo ang pag... Ay, sorry na mali. Nalibat lang. Nalibat. Sabi Pero ko- balik juday to siya. Naka binago na natulog na mo. Sa grito. Kita sa nako kung... Tigil mo ka ba? Ito yung rin ako. Kita sa nako kung... Kuan. Nagets ba ninyo ang klase? Kung kunuhay okay pa mo sa mangutan ako? Yes, Dad, go. Kung kunuhay imo na to movie ang inyong classroom. Wow. Unsay title sa movie? Movie. Sige. Come Kung on. na magalit. Movie. Unsa Kawan unsa? ko ang beat. Wag ko.
Movie ate. Kanya Ah, movie ha? Wala gyud. Movie kay mo ini labay. Or niagi ra Ginoo. Hello, Love, Niagi ra Ginoo. Goodbye. Hello, Hello, love, love, goodbye. goodbye. Ngano Oo. hello, love, goodbye man? Kay every school year, biyaan naman. Ah, Pero Kay Dilemma, tinuod gyud na kanang connection, no? oh yes, dad. Ako kay Dilemma jud ako na every mag-end ang school Pero year. nakatry ka naghilag jud ka. Makahilak jud ko dad. Kay Kay naman suri mo sa nga ganang love nimo. yes, Dad. ma-close Ah, ni mo. Ikaw yes. na po ka. Ah, Kanang murag makuha nimo baka na-close nang mo na. Yes, lagi Dad. murag imong manghod Mm, murag Yan na, Dad. Wala mo mm. anak-anak dito murag sa ano. Dad. Na pwede ka ganahan. Dili ganahan Dad. Pero Pero magladot sayang, ka. kanang, Ikaw na po ka na kanang Na magla. dad. Gusto nila Kanang din. nakaingon na jud ko niya dad. Mm. May gali di ko buros kay basin ikaw akong gilihian. Ingon ana nga ko ana jud. Kay So, grabe ka sirok. yan na. Night time nga kagibapon mo. Nga di na lang ko mag-picture. Balhin na lang ko sa ba sa niabot ba na sa inyo? wala ra pud so far karon kay kung Okay. mangutan ako mag-unsa pud ko. Ah, grabe ka Mag-unsa ko, practical. no? Sakto Mag-unsa sakto. pud ko kay Oh. wala pud siya so far ni abot sa ko. Kay murag ako tanong nimo di kay ka murag emotional kuan Yes, Dad. side Dili nga kay ko teacher. kanang mukuan bitaw dahil Ikaw medyo emotional okay kay ka. magilakilag mo usay ni. Magpalahilak jud ko. Dili. Ay kanang mubok kog luha dad pero wala Mm. Wala mampod. po kayong gi-give up na ka. Wala. Wala. Pero kung imong tan-awon gyud, daghay teacher gyud karon nga naglisod. Aside sa Oh. financial, but Yes, tinuod. ang kuan ba, ang kahimtang mismo sa being a teacher, sa sobra kadaghan gihatag sa DepEd, murag usahay, agad di mo ko teacher gyud. So at least murag na ako'y freedom gyud mga makaistorya. Murag ang idea sa ako lang nabantayan nga murag ang dating, murag too much ang paperworks. Murag ang iyan ang dating ba nga, mas maayo tag less ang paperworks o daghan kayo ang kanang field ba? Kanang actual gyud. Kay para mas ako ra ning opinion na para mas makuan gyud ang bata or especially kamo nga mga teacher, mas naamoy dako kaayo nga time percentage nga makatudlo gyud mo effectively sa mga bata. Kay 80-20 principle kay mo na 80-20 principle nga leadership. Pag 80% ka sobra ka busy, 20% ra ang imong effectiveness. Effective. Productive. Pero kung 20% ang imong preparation, something dili preparation ang imong ginatagaan o pagtagad, ang 80% mo na yung resulta nimo. Yan karon ang paperworks ninyo. Akong thinking is 8. Based sa akong mga nadudunggan, 8 dili lang sa inyo ha. 80% pati daghanang trabaho. Nya 20 ang result gamay gyud. Mo na nga kung naay mga teacher karon sama ninyo, maybe nag-struggle gyud o mga baguhan baka naba mo yung pwede ma-advise sa ila nya in the perspective nga especially kamo naamoy word ni Lord, naamoy pagtuo sa Ginoo. Kung sa inyong pwede nga ma-share sa ila. Kasi mo na. Ako, Dad. Sige go. So, sa tanan teachers na parehas namo na maybe discourage or na-drain na. So, maybe wala nakita sa tanan ang inyong efforts pero Pero possible ba moagi ta na? yes, Dad. Dako ba nga possibility nga halos tanan teacher moagi nga nang feeling? Yes, Dad. So Para kung sa kung mo graduate ka diya, wow, the best. Ano ba? Bravo! Congrats. Okay, Oo, congratulations! sige You padayon na made padayon. it. So, Kay ito naamang gyud na po, karon. agi man gyud ana na stage Dad. Mm. So sa katong mga na-discourage na feeling nyo na-discourage mo or exhausted baka mo. So padayon lang, Mm. no? So maybe wala nakita sa tanan ang Mm. inyong Mm. efforts. Pero nakita tanan sa Ginoo ang imong Mm. effort no para motabang sa imong mga estudyante, sa Mm. mga bata. So kuan padayon lang. Ano lang Ayaw gyud. And give then up, ay hunong. yes, don't give up. And then kuan gyud pangayong guidance permanente sa Ginoo. Amen kayo. Especially sa imong pagtudlo. Mao gyud akong ma-advise. Thank you, Ma'am Missy. Ma'am Zim. Sige, so sa ako apod sa tanang teachers, labi na 'tong mga bag-o pa. Hmm? Dad kay di po ko makaingon sa tanan gyud ni Mm. kani applicable to all. Pero namang gyud culture sa DepEd nga pag bag-o kang sulod,
Hansakan jud kag trabaho. Mm. Oo. So dili na siya ingon Tagaan nga, so maayos day ko. Ano nga galing nga Yes. ilang gihatag sa kuha. So dili ila ka is Yes, maayo dad. dad. Not ang ilang necessarily, pasabot is dad. Gusto imo na sila, kay kay kuan pa ka. ma-free ilang load. Yes, dad. Kaya Mm. inyana po sila before, so ipasa nila sa'yo. Oh, ingon Okay. ana pud nilang mindset. Set Ingon na. ana mi sa una dapat kamo pod nakasulay. So murag kuan dinhi kanang Pasahay. pasahay ug Pasahay. kuan. Generation from generation. Pero nagyo na karon Oo, na pero minaw. dili siya true to all schools, dad, ha. Schools, Na lang right. yung uban na ingon ana bitaw. Pero duda ko sa public school murag tinuod na. I don't know, akwara na ha, dili man ko Basta. teacher. Mm. Ikaw. So nadyo mainana dad nga hansakan ka ako nakasulay ko nga contest diri, contest didto, tas ikaw coach pero co-coach jud siya. Kag like literal ka mo kuot sa imong bulsa para naay so pamiliti Yes, ang ang bata. Yes, dad, ikaw. Naay kanon. Tama, Mm. tama. O nya ikaw pud ba dad kay mostly man gyud sa public ang Jollibee luxury na gyud na sa ila dad. Ang maka-Jollibee. So ako as much as possible gyud pag mag-appeal kog contest andaman gyud nako ako ang money nga makapa-Jollibee ko sa mga bata regardless mag-PhilD or madaog sila. Kay ang effort ba nga to represent the school kay kuan na dako na kay na nga Achievement. achievement para sa ila ug samo apod at the same Yes. time. So kana din makadungog ka, "Ma'am, first time po biyan ako diri." Kanang ma-humble gyud ka dad. Luwi no, Mm. luwi no. Kanang Like- kanang Especially sa bukid. Oo, bitaw no. mm. So kung iyan na kung naatay mga kwarta po, di mo ka to ba dito pagpakaon ta? Yes, Actually, dad. katong Naka Christmas party na Mm. mo. Mao lagi Thank to, you mga kayo tagadungan may na. church, no? O Mm. kang pas Helen, pas Jumel. Sila magid ang nanguna ato dad. Sana i-bless pa sila ni Lord. Yes. So, So Oh, pwede so- pa mabalik sa inyong of school. course. Oh. Sa Pwede inyong ka, school. ayun. Sama Sama po, dad. Oo ba? Yes, dad. Kasi Nakakausap pag-budget na mo. Kailan tayo budget last? 23K? 33K. Bitaw. Kalipay ang kunato, no? Yes, Kanang dad. makatabang taba niya. Mm-mm. Especially ka na mga bataa. Mutatak gid mo sa Yes, ilang mga dad. hunahuna. Mm. Nabay mga student niya nga, ma'am, lipay kay ko ni ma'am. Dito ka malimtan no, mga anak. Wala. Yes, dad. Na, Mm. kapilan mo nakadawat og mga anak. Dili man everyday pero Oo, dili naagid. exact wording yan na dad pero more on ang ilang ingon sa kuha kay ma pwede mo balik og grade 5 murag makuha na ko ba na ganahan sila sa kuha kay ma Very pwede mo good. balik grade 5 ana ba so Ito, no? ganahan sila sa kuha kay ganahan na sila mo balik ana ba Mm. oh mo na da ako madunggan. Grabe na. Ikaw, Ma'am Zim. Kuan dad, more on kuan magugudad ka ng nay mo undang tas mo balik. Yung nana so ko, Ma'am Zim, salamat kay kung dili tungod nimo. Dili ko ka-graduate. Ana. Kana ang fulfilling kayo, Yes, no? dad. Kanang Oh, may di jud siya kabayran dad. Yes. Mo nang makaingon lagi mga calling, Calling. nagyun ni siya Ang jud Career sildo. lang. tungod sa ingana ba? Wow, nice kayo ba? So, katong imong message, okay na ba to? Unsa man Sa dad? mga teachers? Kuan sa mga teachers kay samo pod na yung mga OJT ba, nanay mga unsa ni salon pass ba Ay. ng color white? Oo. Igot ang Mga- sa Di ba ulo? di ba Yes, na oo. taga Mayong Church dagan kayo? Yes, Nga- dad. I think duha sila tulo. Oh, kana Na ipatagay kuha sila sila. message. Si Ate In Nailin, service si training. Jersa, o O Ay, si mga Ate Jane. Si Ate practice Jane to. teachers. Oo. So, kuan, sige po na sila pangayog insights on sa unang Yes. demo, mga inana ba dad. Then, Ya karon nakita nimo nani sa lumpas. gaano na diri, ga-reading ni ganina. Ah, I-reading man ang form dad, cards, para mm, maalam yun ang mga numbers ba. mm. Dapat same yun, tanan. Especially pag mag-announce kag honors. Then mo to dad nga, So, unsa magi message nimo? yes, message yun dyan tanong. Then sa nata, sige. So, sa Kaya mga ang mga teacher, unsa magi yung message eh? Balo, daghan kay kag insertion, Insertion. Jimmy. Sige, so ako dad, sa mga bagong teachers, sa mga karaan nga teachers, sa tanang teachers sa kalibutan, there are times good nga challenging atong trabaho. There are times nga maka-drain siya, kapuyon siya, pero please know nga it is okay to pause. Pahuway sa dayon laban na pod, tindog na pod kay kung di ka mo trabaho, unsa man pud ang trabaho? Okay ko ita. Dili. Na Di ba? ikaw. So, laban, padayon, ayaw hunong. Pahuway, pero ayaw hunong. Sige. Salamat sa inyong mga messages. Pero na sulod sa akong mind, pero gusto yun ako i-open.
before ta manguli, kuan ka nang, ang akong nadunggan, basta daw teacher, daghan utang. Magkano siya katinuod? Ganun kayo. Pero it doesn't mean nga applicable sa inyo. Pero ang ako lang is kana bang mao ba na tinuod sa field kanang nakakailan ninyo, kauban ninyo. Kay kung kuan Yes. tinuod yun siya. Yes, Dad. Yes, Dad. Mm. Pero, yes. Dili Pero, po siya negative nga kuan. dili po, Dad. Dili Kinaman po sa investment ako ba? Project. Iba project sa ilang habakahang balay or naging pang-acquire na mga assets nila, Dad. So, Katong mga okay siya. ATM lang pamaligya. Sorry, sorry. Alam, Oo. Pero, Kitaan yun ako si oo, Mami mo. pero, so far, Dad, wala. sila na pwede ko. Pwede ka Pwede na ka, mga Dad. paano, Wala na, no? Dad. Mga, Play na lang ko. Sige, Dad. Ito, basta makatabang ta. But Okay. anyway, pero tinuod yun na. yes, Dad. Okay. Siguro kay makuan manggod po ka, Dad, kanang Engganyo? maingganyo, oo. Mm. Kanang Tingnan nga na, Dad, term. even sa mo sa bukid, Maingganyo. naagi isa ka bank na nisaka lang gid to kay nag-offer duha, I think duha na to sila ka banks. Kanang sila But ang sa inyo? ibukod. Yes, Dad, sila ang Oo. ibukod sa teachers sa pautangon jud. Oo man na ang mga bangko, Yes, Dad. Dad. Actually, favorite Favorite nila nila nga ang mga mga tangay teachers. teachers. Oh, Oo ba? Kay yes, Dad. autodidact. Oh, autodidact man. Wala Oo ba? may Dili kuan. na. Pero dili mo po na negative. Yes. Okay, kuha Yes, man good Dad. food. Kana bang that's really Kuan kana siya. bang tinuod Real. gid Yes, nga Dad. Real kinabuhi gyud. na natin ang plano niya o kaniabot ang Sweldo, sweldo. oh. Pero sweldo wise okay gyud ang public. So far, okay pa Yes, ko. Dad. Okay So pa ko. far. So dapat dili lang din mo teacher kung may mo dagan pang may magnegosyo mo dapat. Mojud pa Yes, akong may negosyo. dream, Dad. Yes. Kanang plano. Pero again, wala mo nagmahay na mo teacher. Wala, Dad. Wala. It's more... Pero kung napay chance na ma-artista ka, Dad, okay ra Ay, po. oo. Yes, pwede pwede, na Dad. TikTok affiliate. Mo ba? So kung tagakag chance may mga artista. Yes, Kasi imong gusto asam ka GMA, ABS. Bisig asa, Dad, ako ibutang. Okay ra ba? sa ka, Dad. Yes, Asam Dad. ka acting. Sigun si pabon sa ko, Dad. Tunan na ko. Talented. Wag kung ako ang manager. Sige. Sige. Ikaw gusto po ka. More Dungat na on sin. vlogger ko, Dad. Wow. Vlogger! Example daw. Hello, guys. So, kaya na basket. And Nasa link. feeling na ko din kay Oh. daghang kwarta ang vlogger. Yes. Mo ba? Filler lang po ko. Filler. Then daghang mga mga Followers. brand endorsement. So, ano yun? then dili nara ka sa balay. Si Ate Shen lagi kami nakasugod na mi pero gipangkapoy gyud mi. Dapat mag-vlog magug ka kanang Full time jud po ka, Dad. nya kami kilingaw-lingaw ra man. Mm. Pero niabot gyud sa mua nga naagi mi kuan. Agency nag-manage na mo niya. Oh. Abot mig Cebu niya. Na mga kauban na mo sila sa lamang ka ba? Mika. Mika kauban mo. Oh. Kauban mi. Pikas na sila nga room. Si PBB. Oo, sila. Pero si Mika kuan pa na kanang Vlogger lang. vlogger lang. Nya. May mga endorsement, magdawat mig mga Di ba? una. Products. Pero kapoy lang lagi. Mm. Pero ikaw gusto ka? Bailot. Chuck the Yellow Basket. Okay ra, Dad. Okay. Ayop na sila na ayop na inatun ano na I mga hope. kamo kumusta mo nalingaw ra mo sa Yes, tong Dad. istorya? Nalingaw mi, Dad. Oo. Pag ako paminaw murag gusto pa mo og duha ka oras pa. Fast talk na ta. Fast Pag-ready mo. talk. Okay. Pero ang akong gusto mahitabo sa fast talk, tubag po mo dito sa Yes, fast. Dad. Okay, Dad. Dito tubag. Pero kini nga fast talk is brought to us by Fixed Septage Management and Services. Para sa mga problema sa inyong mga septic tank, tawag sa 0906-441-1473. Okay, ready na ta? Yes, Go. Dad. Okay. Sa teaching, passion or pressure? Passion. Sa calling, napunta lang sa trabaho or calling? Calling. First year, excited or shocked? Excited. Lesson plan, ready or cramming? Ready. Coming. Paperwork, manageable or overwhelming? Manageable. Overwhelming. Wow. Teaching kids, fulfilling or draining? Fulfilling. Student, respectful or challenging? Challenging. Classroom, controlled, chaotic. Controlled. Chaotic. Motivation, high or paubos? High. Hi. Salary, enough or kulang? Kulang. Stress, normal or grabe na gyud? Normal. Burnout, near or kaya pa? Kaya pa. Support, naa or ikaw ra? Na. Parents, supportive or lisod kaayo ka istorya? Supportive. Students today, better or mas lisod i-handle? Mas Mas lisod lisod i-handle. i-handle. Discipline, effective or struggle? Pag-discipline. Struggle. Life. Okay lang. Influence, nakita nimo or wala pa? And Naka-influence? Nakita nimo na. or wala nakita, pa? Nakita nakita. Calling, klaro or doubt?
Klaro. Faith, growing or naghinay na no ah? Growing. Prayer, daily or kung kinahanglan lang? Daily. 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 Amen. Documents, priority or burden? Burden. Burden. Work-life balance, naawala. Naa. Teaching, mission field, trabaho lang. Mission Mission field. field. Pressure, gikan sa admin or self? Gikan sa depend or self? Both. Student's future, hopeful or concerning? Ang status ko. Concerning. Impact, small but real or wala pa makita? Small but real. Stay in teaching, yes or no? Yes. No. Quit na, nakaagi ka or wala pa? Wala Wala pa. pa. God's purpose, clear or still searching? Clear. Padayon, tungod sa sweldo or tungod sa calling? Tungod Sa sa calling. Yeah. Kung mubalik ka sa imong first day as a teacher, mudayon gyapon ka dili. Yes. Nga, no? 100% God. Kay kung nakita na nako akong experiences karon dad fulfilling gyud siya, and then Mas mahandol mo. yes dad, and it shaped me who I am right now bitaw dad. So nakatabang yun siya sa ang character building as a person. Wow. Ikaw, Miss Same Lizzie? dad. Mm. Babalik. Muskila, jud ko. Mo-duty, jud ko. Duty. Kay. For the very reason nga, ang experience nako, ang connection ako sa mga bata kay, di jud ka bayran. Yes. Fulfilling yun siya. Dayon, at the same time, best venue pa siya, avenue sa ako to share The God. gospel. Yes. Yes. Nice kayo. No? Mas nakuha na ko ang teacher karon kay mas maka-appreciate ka ba guys? Tinood lang. Daghay mga kulang siguro sa side siguro sa mga like sweldo or mga support sa panadiha, mga material, whatever. Pero tungod sa mga estudyante, kana ang dili mabayaran no? Mm. Ang Wow. connection na ba? Mm. Ang relationship Murag na kuwan mo dili. ana, murag kada adlaw mo makita gud. Yes Mm. dad. Kada adlaw may mingawon gud mo sa mga bata ba. Bisag dili pa ka mama, mahimo Yes, kang ikaw mama, mama. automatic. Oo, Automatic. Nice mama kayo. ka. I've learned a lot. Nag-learn mo? Yes Na, dad. yes Mas dad. mas na-appreciate nato ang inyong Yes, pagka-teacher. Thank you for ani Thank you, dad. Dad, sa Gi-kuan mi nimo opportunity. kay madunggan po dila ba ang Ang side dagi, sa no? mga Mm. teachers Mm. na ingon na po diay Mm. ilahang struggle or challenges na ginaagian. Pero wala pasabot ka. Ayaw mo pag-teacher. Yes dad, dili uy, gin-encourage Oo, ya po go namo gyapon. na if you want to be a teacher then Go. oh go. Pero, mahuman na tayo. Hindi na ako mangutana. Ah. Pero ba sinemi yung one day in Thailand? Mga tumog Thailand. Sugot mo? Go. Tudlo? Mo Nana ko travel. yung mga friends, mo mga ba? classmates na So, naanag possible ba? Nga mo ba? sa kuan dad wala gyud siya ni sulod. Wa siya ni cross akong mind ba na kay kung buto na naon kung dadto ko same ra man gyapon ang kay i-convert nimo ba. Same Expenses same ra man pod. gyapon Okay, ana okay. siya. Then ang cost of living dadto mas mahal man. So Mm. dili na lang ko kay kuan. Practical sa akong ikaw. Practical yes sa dad. educate Oo. mo. Ikaw, Zim, naway possible Ako nga sa gawas dad. ka? Mo travel ang garo dad. Yeah. Vacation. Bugera. Vacation pero ka lang. Okay, fine. Fine. Matagno jud dad. Naman dira kong banagos. Mm. Asa siya dito ko. Wow. At to China mo eh. Ato pong kaapas. Pero super kini nga episode kaya daghan ko panguntahan na. Yeah, so Sige dad. dad, go. Go. Ayun na kay Welcome. mga babay na mo. Babay na dad. Ay, nagtaghawak mo bibig. Si babay na mo sa inyong mga kailan. Ayan, kisa pa inyong ikanda. Home friend, shout out Team Bang! Blessed Hello. Unified Humans. Ako mga fans. Akong circle. Literal nga circle pod mi dad. Yes. Ikaw, Dayon sa akong Dokimo Sisters. Hi! Jersan, Ate May. At Rosie, Mas Rosie. Oh, Yeah, that's and Rosie. Rosie. sa No. ikaw naman po kay... Yes, hi sa ko mga previous colleagues, no, gikan sa ko mga previous schools na nakakaroon sa DepEd pod o karong mga current na ko ng mga colleagues. Hi sa inyong tanan, no. So I hope na-enjoy mo ani kung nagtan-aw mo. Lagi na wow, Um, nice kayo. Alright, so salamat kayo ang Ginoo may-maya sa Amen. tanatong isgutan and then nagip mo karon purpose na gid ni siya, no? Pagtudlo ninyo with a purpose na gid siya. Alright, salamat kayo Ma'am Missy, Ma'am Zim. Thank you, Thank you Dad. kayo sa tanan. Salamat kayo. Kung sakali na bless mo sa kining episode, please don't forget to like, share, Share and subscribe. Subscribe. Pakita lang James Conato Ministries, available to sa Facebook, YouTube, and Spotify. Pwede na. Mag-drive ka, makadungog ka sa mga Yes. tingog sa itong Podcast. mga amazing teachers. Alright. Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran. Kini ang Istorya Istorya Hey! Hey! Mga istorya, puno